Maayong buntag kaninyong tanan. Sir Josiano, uban ko ninyo sa kabali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang may kalamigitan sa atong pagtuong Katolika. So, magampo sa takadali before ta magsugod sa ato ang mga pagisgot mahitungod sa atong pagtuo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So maayong nga buntag again kaninyong tanan. Live ta sa ato ang Facebook page. Actually, dapat YouTube channel ta karon eh, pero Monday to Saturday na to na tawag ining himuon. And karon kay Sunday man, actually nag-prepare na ko daan kagabi pa for tawag ining atubang nato sa mga pastoy from the Pentecostal Church. And wala ko kabalo kung unsa nay update nila karon sa atubang namuon niya kay last na kong tawag ining pagkabalo, mura bag kana bitawng ilahan nang giangkon nga sana kanang conquered na nila ang usa ka lugar, kay maghimo na gud daw sila kuan kanang mamahayag lang daw niya, pagkahuman diha na daw ta mangutana after siguro sa ilang service, which is dili na mao ang tawag ining sabot, pero ang mahitabo is unahon gyud tong discussion or dialogue between us, kita nga Katoliko ug against ito sa ila, ug magiskuta sa mga butang katong mga sentro sa pagtuo nga kung diin asa nasupak ka sila ug kung diin pud asa pud sila misupak sa atoa. So good morning sa 11 viewers nato sa pagkaron. Maayong buntag ninyo, mga sir. Ug thank you sa pagsubaybay ninyo always sa ato ang tawag ining program. So karon balik ta. So unya mahitabo ang tawag mga alauna, pero mga tumi didto siguro mga alas 12 e medya or mga 12 noon kay syempre kita pa may mag-arrange sa tong sound system, kita pa may mag-arrange sa tuang tawag ini kuan kanang mga gamiton sa panahon sa dialogo. Okay, amping, God bless you always, sir. Unta malipayon inyong yeah. No problem, Sir Sandy. Daghang salamat. And nag-message sa tuwa si Sir Nestor nga ulan daw kaayo. Ang buot murag digos man siguro siya. Sige lang, wala problema, total unya pa man. And paabot pa ta sa atong mga ubang mga kauban pod nga mag-anhi diri kay para sabay ta didto unya nga sa tatawag ining 7 new, and ako ang paningkamutan, amo ang paningkamutan nga maka-live stream ta unya. Ang problema kay layo-layo manggod ang kuan, layo-layo manggod ang tawag ining lugar. Di layo pero ang signal sa dili ingon ana kanindot ang signal sa lugar. So pero paningkamutan nato nga kuan, paningkamutan nato nga maka-live ta. Kung dili man galing is record lang ang event din, pagkahuman unyang gabi ato ang tawag ining i-upload. Sir Joel Tagbar, yes sir, maayong buntag nimo. Ug simba sa taon na, mga sir ha, before tawag ining maghimo ta sa adlaw-adlaw nato o kanong karon nato nga pagkinabuhi. Okay, unta maka-live mo, sir, unta lagi. Maayo unta kung dili parang signal dito. Sir Luke Mangitngit, yes sir, maayong buntag nimo ug sa imuhang pamilya. Sir Dulce Lanod, yes sir, maayong buntag. Karon ang inyong debate. Dili pa, sir, May 4 pa ang katong sa SDA, sa Seventh Day Adventist, and karon ang ato ang kaatubang ron ang Pentecostal pastors ang ato ang kaatubang. Naa kay debate unya, sir, unsa pod na oras? Bali 1 PM, sir, 1 PM to 5 PM. And hopefully makakuan, makatawag ining makaabot sila og sayo. Asa ang venue? Naa sa Sentro Matanaw, Sir asa ni siya? Carl Leos. Sir Ray Ramos, yes sir, maayong buntag nimo from yeah, maayong buntag. Ah, oo, nakakuan ko, nakabasa ko sa ilahang post. Atong iyang po ang kalag ni Bro Jesse. Nga unta tagaan sa Dios og tawag ining kalinaw ug papuy-on siya sa sabakan sa Dios sa hinanali nga panahon. Kay Sir Asko, ang pagsimba ba sa Novus Ordo Traditional Mass is they the same? Actually, sir, in terms of rite, dili. Dili pareho in terms of rite. In terms of rito, dili siya tawag ini nga pareho. And depende po na sa pag misa sa pari, sagad biya sa tawag ining sa Novus Ordo hanggang invention. Okay, sige. Balik ta. So, mag-prepare ni mi karon taod-taod and gani diri ako anang plaster ako ang kuan, pasensya na mo sa kong kuan ha, sa ko ang likod ha, kay ako mga bugoy. Oh, yon mga libro nga to ang tawag ining dalaon and ang mahitabo unya, so mag-istorya sa kadali para sa program and tawag anang mag-present sa siguro mga 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes per speaker. Then after on that, question and answer between us, Katoliko o Pentecostal. Then after ana siguro mga tulo ka stand, then i-open ang question sa gitawag og kini nga publiko. Sir, nga ng Eastern Orthodox dili sila motuo og purgatory? Actually, isa pud na sa mga kuan, Sir Luke, isa pud na sa mga kalahian sa Eastern churches og sa tawag ining Western church. Pero ang problema lamang gud kay naharian man gud sila sa schismatic kuan eh. And yun, di sila motuo. Oh. Yes, Sir Leonardo Panya, maayong buntag. Unsa man sakit ni, wala ko kabalo, Sir Dave Coles. Wala ko kabalo. Wala ko tawag ining lalom nga information concerning sa gibati ni Bro GC. Sir Jules Malaya, Sir, maayong buntag. Ask ko pang unsa tong criticisms ni Cardinal Ratzinger about sa Novus Ordo, sir, nga almost nawala na ang essence sa rito. Actually, lisod kay i-reconcile ng statement ng Cardinal Ratzinger concerning sa rito sa Ordo kay sila ba yung mga promotor ana. Sir Ray Ramos, RJ, kay first anniversary ng finding of the miraculous image of the Santo Niño de Cebu, Trinity Mass, ang solemn Fiesta Mass, nindot maka-attend. Puhon, puhon. Puhon na, Sir Ray, puhon, puhon. Sir Jello, yes sir, maayong buntag. Unsa man jud ang final kay bro kay ang SDA sige man og post na wala daw ka ni sukol. Final na ang schedule, Sir Jello. Sige lang sila og tawag ining post kay magdi sila mahimutang sa ilahang tawag ining gibati kay gusto siguro nila nga ihunong nila ang tawag ining o di ba muatras sila sa debate, which is no, ang debate madayon, mosugot na sila sa dili ang debate madayon humana ang agreement adtong pre-debate conference. Di na to pwedeng mabali mo kung ingon nga stop communication nako after nga gisend nako sa ilaha ang tawag ining document, mapirmahan to nila og sa dili, standing ang tawag ining kuan, standing ang amo ang agreement. Kaya ang contract and agreement naa naman. So sa may ato ang yaw-yawan, mas pwede kami maghilom ta kontra ka masig yaw-yaw kay di man na makit-an og ditalaw bagdi og di sila moadto sa venue sa panahon sa May 4. Okay, Sir Mr. man si Mr. Colyantes, maayong gabi. Si maayong buntag. Sir RJ, namingaw lagi si Pastor Bacalaris, mao lagi. Wala ko kabalog ng anong namingaw. Sir Jules Aguilar, yes sir, maayong buntag. Mga bakako na sila, bro. Tanaw ni si Daryl Villanueva, nangilad nga magkatoliko, nagkilak-kilak. Actually, balak ito niya nga mubalhin. Gano man kay mura og sa nakita nako desperado siya sa iyang sitwasyon eh. Desperado siya sa iyang sitwasyon, posible nga di ka sa tagdon sa iya mga kauban nga mga sa members Seventh Day Adventist niya. Pagkahuman tawag anang ang nahitabo is ang mga silbi feeling niya ba nag-inusaran na lang siya. So pangmarka bahala magkatoliko daw siya, pero sa tinuod lang kita mo gyud nimo sa kan dili wa gyud mahitabo nga tawag ining kung naa may conversion, milagro na kung naa conversion. Sa estado pa lang, sa kuan pa lang ni Mr. Villanueva, wala kay maasahan. Sir, kani mga Sabadista ang nagpapatay ni Kristo? Oo, yeah, pinakauna ang mga Hudyo nga Sabadista. Alam mo kung mga Sabadista karon sa natukod sa Amerika, Mga piki man gud nga Sabadista, dili na sa tinuod nga mga Sabadista. Kay sigurado kakak ang mga sulpot mao lagi. Ma'am Jesimer Ganas. Yes ma'am, maayong maayong buntag. Sibat ang mga sulpot, Bro RJ. May lagtabi ng mga ango mao lagi. Sir Almohalias sa Christopher from Bukidnon niya, sir, maayong buntag. Sama ra nga iyang gigamit ang Simbahang Katoliko para iyang mahupay iyang kaugalingon. Posible, pero ako do mo scapegoat niya eh. Para ingnon nga kuan ba, pagkaman pugong-pugungan, pagkaman pugong-pugong, makapresyon na siya kay gipugnan gud siya. Ana gud na. Sir Hernel Covero from Cavite. Yes sir, maayong maayong buntag nimo sa imong pamilya. Sir Ray Patindol, yes sir, maayong maayong buntag nimo sa imong pamilya. And after ini, ako ning i-download ang ato ang video pagkahuman ato ang i-upload sa ato ang mga YouTube channel, mga sir ug mga ma'am. And siguro unya after sa dialogue, ato ang i-post sa ato ang channel ang part siguro sa video kung di ta maka-live kay ang mahitabo man gud ana, feeling naman gud sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko nga mura og kuan na ba, kanang conquered na nila ang area, conquered na nila ang lugar kay Nak, i-charge sa ko dito, nak be. Wala. Sir Tupi, may buntag sa Tupi. Sir Rodel Magan, may buntag. Sir Ma'am Jesimer Ganas, daghanag ang nguman mao lagi. Actually, nga kini murag madunggan naman siguro ko, mga sir. Actually, ang gusto ni Mr. Tibugol nga ang tawag ining ang kining pamatud-an nato butang nga dili termino sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ang iyahang gi present nga topic sa atoa, wala ba, until now walay audio, mga sir. Check daw, check 1 2 3, check 1 2 3. Wala koy audio. Palihog daw kan daw nak. Ang ero nak. Sir Stanley Earl Likay, yes sir, maayong maayong buntag. Okay na ba kung audio? Paki-feedback daw ko, mga sir. Paki-feedback daw ko. Wala. Gusto ko mo sandig. Okay, sige. Ang gusto pamatud-an, ang gusto nila nga magpamatuod ang mga butang nga dili mao'y termino sa Simbahang Katoliko. Mao bitaw ang purpose sa pre-debate conference nga mag-abot, magkita, pagkahuman sabutan ang tawag ining plastada sa topic. Sabutan ba? Eh, ang problema dito sa pre-debate conference ni uyo na grabe dako na kayo og word nga approve nya pagkahuman after sa pre-debate conference magsigig ngak-ngak nga wa daw kuno gidawat ang iyang challenge. Usa di ko dito sa Tagum pagkadto nako sa pre-debate conference. Mas sila pa mismo akong giadto. Siya tawag na ko adto to o kung ko dito tawag ini engkanto. Yaga-yaga man ang ilahang gibuhat. Palusot lang yun kay para di madayon ang debate, pero musugot sila sa dili madayon na, mga sir, kay actually ang penalty man gud namo pag di mo dayon man gud, 500,000 ang penalty pag dili madayon. So ang mahitabo kay nakita man nako nga mura og atras abante sila. Ang among sabot man gud kay sila ang mukuha sa permit og venue. Nya karon ang hitabo, tan-aw nako nga murag mo atras man. So kita ang mukuha sa permit og venue kay para at least igo na lang sila moadto. Oh, and at the same time kita na ang provide sa speaker kay ang dagan sa istorya mura man kana bitaw, unsa na ana bitaw mo nagpa-uknol-uknol ba. Kay research paper, thesis, before ipadayon ang study, i-correct daan ang topic. Yes sir, tama, pero ang sa pre-debate conference manggod is mo na manggod na siya ang mga finality of tawag ining rules, finality of wording sa topic, finality sa kana bitaw nga schedule ana. Pag after sa pre-debate conference, siyempre kay wala man nagi-type dayon diha diha dayon, so pasabot ana, hulaton na lang sa both parties ang tawag ining kuan kining final paper. Then after ana, pirmahan. So mo pirma sa dili, final na ang kuan, eh, final na ang kasabutan. Kita-kita ta puhon karong May 4, Sir RJ, mo ana ko. Yeah. Sige sir, mas pinakamay atos daghan ta. Murag hugot luag ang style actually. Style man na sa mga talawan. Kita pag ginabaling nga talawan ta. Eh karon na pod ang kuan niya kay murag alanganin siya atong iyang gi-propose nga One Holy Roman Catholic Apostolic. Gusto na pod niya nga mabutangan na pod Jerusalem 33 AD. Di murag amaw? Di ba murag amaw? Gusab-usab niya nga final na humana ang tawag ining among pre-debate conference. Sir Carlo Torres, Sir Mayang Buntag, kay gi-revamp na nga mga sa mga, yeah, tinuod na, oh. Kay palusot lang yun na ilaha nga mga tinalawan kay talawan gyud with the company, Sir RJ Banati, yeah. Di po ko musugot nga kanang kuan. Ay, oh, actually ang ako ang magong kuan is one on one magyud to. Ako ang expectation, pero sa diyang nag-communicate me and company siya. Kung mo kung ginan siya, ko sige, wala problema. Mao lagi, Sir Carlo, atong iyampong iyang kalag. Tanang sulpot, Sir RJ, mga faith alone gyud na sila paita gawas Catholic Church mga mao lagi, tinuod na. Sir, unta makaadto mog Matalom Leyte pohon, the same sa CFD ni adto sila pohon-pohon, itugot sa Ginoo. Sir Sandy, itugot sa Ginoo. Atong ato ang iampo nga makaabot ko anang lugar. Sir Baldomero Jayan, maayong buntag nimo sir ug sa imuhang pamilya. Taod-taod ako na magiandam ang mga libro and di lang nako ipakita kay basig mo atras ba. Basig mo atras. Pero ang mga speakers is ako na lang ikuha, nakuha na lang i-plaster. And at the same time, syempre, na may mga tao, na may mga Katoliko nga maminaw. So, murag nahulog nga Grand Symposium ang himuon. Grand Symposium ang himuon nato and ang tawag ining mahitabo, nag-abot nila, sugdan na dayon ang kuan. Sugdan na dayon ang dialogo sa pagto. Dialogo nga ako ang gigamit nga term kay kung sa kuan pa ba kanang ang amo ang magmusabot dili para sa debate nga na pre-debate conference. Kana magong atubangon nako karon, nag-communicate lang through social media, messenger. Then after ana, syempre kay dialogue, bisag unsang topic amo ang madtuan. So 1 PM until 5 PM ang tawag ining schedule. Sir, kinsa pa presidente ninyo diha sa Lay Catholic? Actually, ako ang present president karon, Sir Luke, sa LCA. Kano magkitang simbahan sa Matalom Leyte sir nga karaan natukod sa 1863 arang kabato kaadyo, mao lagi. Nindot kay nang makadutag sa mga karaan nga simbahan kay mao man gud na ang mga kusukan pa ba kanang mga emblem sa tuang pagtuo ba, kumbaga. So ingon ana ang mahitabo. So iampo ko ninyo mga sir ug mga ma'am, iampo ko ninyo nga sa panahon ana nga tawag ining dialogo unyang hapon magmalampuson og daghan ta mga Katoliko nga kana bitaw nga mapasabot nato sa insakto natong pagtuo. And at the same time, yun, magampo ta nga na conversion sa kasing-kasing sa mga Katoliko nga nabugnaw na sa atong pagtuo. And ako, sa tinuod lang, wala ko'y plano nga i-convert ng mga dili Katoliko kay gahi pa na sa batong bantilis. Kung naa man galing conversion nga mahitabo sa ilaha, mga sir ug mga ma'am, grasya na sa Ginoo ang gihatag sila tungod sa ilang tinguha nga makabalos tinuod. Sir Glenn Luzon, yes sir, maayong buntag. 1 to 5 p.m., Sir Glenn. Ikaw ra isa, sir, or naa kay mga kauban? Actually, naa koy mga kauban karon, pero ako ray usang moatubang. Okay, di mo sir ang karaan simbahan sa Leyte. Iya, puhon-puhon, Sir Sandy. Sige sir, walay problema. Walay problema kung makaadto ko puhon-puhon dito. And sa mga Katoliko nga gustong motabang sa atong program, daghang kong salamat kay until now nagkinahanglan kaayo kami sa inyong tabang ug sa inyong suporta kay wala mi mahimo niining atoang programa kung wala inyong tabang, suporta. And ayaw makalimot sa pag-like, share, follow sa atoang page, ang mga bag-o pa dinhi, and i-subscribe ang atoang mga channels kay mga panahon nga dili ko maka-live diri sa Facebook, nakadirekta ko to sa channel, basig unya sa channel ko mag-live para at least kuan siya, tawag anang silbi alternate ba kumbaga, kay paso na magud ang akong StreamYard. So ingon ana, mga sir ug mga ma'am. So iampon mi ninyo bisan unya mga magsugod alauna, bisag one Hail Mary lang sa kana nga panahon, one Hail Mary for the intention sa atoang kuan, sa atoang tawag ining dialogo. And murag karon pud to ang ila bro stalwart in the Brad Paul Alima sa Cagayan. Iampo pud nato. Kaya para at least daghan ang kuan ni, daghan ang moatubang sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko nga kanunay nag-atake sa atong pagtuong Katoliko. So kana, mga sir. Og dili sa kay ko magdugay, ngano na usab man ang imong program, sir, pag live? Actually, na kuan na nga ko ang StreamYard eh. Napaso ang ako ang StreamYard. Sa una, StreamYard man god, naka-live na tulo ka buok. Sa isa kay gayon, tulo ka account na ko ang mag-live. So karon ang hitabo is tungod kinapaso siya, so muna ako ang gi-alternate Facebook, YouTube, Facebook, YouTube. Ana ang mahitabo. And kini ako aning i-download, i-upload na ko ni sa ato ang YouTube channel. Ngano man kay nabi bagong balaod karon si Meta nga 30 days lang siya ma-post sa Facebook. Pag human ana, ilahan na nang i-delete. So mo nang mawala ni. So ako aning i-download then i-upload na to sa kuan. Ang sa anak, yata na si anak. Okay, yeah. One Hail Mary lang, mga sir, akong pangayoon sa inyo niyang hapon. One Hail Mary lang para intention sa ato ang dialogo sa gitawag og pagtuo. So di lang sa kay ko magdugay, mga sir, kay mangandam pa pud ko. And nagpaabot po ko sa itong mga kauban pang uban. And again, iampo mi ninyo nga magmalampuson kini nga event. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to this special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan sa Buk Pwersa sa TV Palipuntor gamit ang gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apology International, sa kumakaubanan sa LCX ng mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa, kini inyong ubos nga alagad ug sa pagtuong Katoliko, Sir RJ Seno. Sir Carlo, kinsay Pentecostal pastor, Sir Carlo. Ug ako tim paring manamit miingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong buntag tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.